pwede ba minimo magaydan no kung unsaon sa pagpakisayod sa mga programa nga kasamtangan nakahanay sa inyong opisina aron na matubag kining ato ang concern sa early teenage pregnancy. Kay sa kalisod sa panahon o pagbantay sa mga anak, dili kaya ang sunod-sunod nga pagpanganak. Giunsa sa PAPDEV nga ma-integrate ang kining values formation, responsible decision making, ug ang sa ato ang mga kabatanunan nga ma-empower sila nga mosalmot ani nga mga programa. Tungtumong no nga kanang dili lang sa province nga SK officials ang atong matrain, kung dili apil ang mga Barangay. municipal, then ang mga municipal dayon sila nasag mag-reach out sa ilang barangays. Dapat between sa parents ug sa mga bata open gyud ang communication. Correct. Kay pinaagi ni ana no makuha nato kun unsa ang naa sa atong mga anak unsa ilang ginahuna and then magaydan pud nato sila. So kita nga mga ginikanan dapat kita mag-reach out. At tangi karong Biyernes sa programang KSP Kalihukan sa probinsya. sa 11 ka mga istasyonan sa radyo ingon man sa LGU Bukidnon Facebook page ug YouTube channel. KSP Kalihukan sa probinsya.